side, dili ka na maka-vibe. Okay, sorry si gago ang mind, dili radyo ko sa night. Dili man ko gusto mag-uba karon ako ang night. Okay, hawa diri sa side, dili ka na maka-vibe. Okay. Sana motor o may taxi. Mga kasoder mga ta. Ilangan na. Say next song. Amba. Balik mo. Positif. Puro ramili mga positif. What's up, Davao? Grabe ka lit, ibong raw pinakalit. Okay, grabe ka dagan ng tao sa amo ang gig. Pari ka ayot ng mga taong upang paipinaog hit. Kung imong airbag na wala matik na asa mong click. Sa mga wa pa kayo kailan ako dili sa chagi-chagi tanang akong kanta di ba? Sorry di mi ka sabay, I don't wanna deal with you now. Honestly cause akong time ka, I got way too much to do, yeah. Sigara mi direct line, di nanggikan sa babay. Money always on my mind, if you ain't about it, di ko mo reply. Nah, di mo legit, ang inyo ang estilo kaya di mo pilit. Ang inyo ang number akong gidelete. Hello? Kinsa money, ikaw dito akong gising. Sorry na sorry, you're not up to speed. Puro mo bored, you know what I mean. Di ta ka vibe, di ta ka Salamat sa Team London for making this event possible, very safe. Yes sir, let's see. Nilrata.